Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Hey! Kanaog ka! Kanaog! Nabuhan ka! Suyo pa mo! Suyo pa! Nagtuong mga tao nga naa sa ubos ting ospital nga migamit og sabo si Clintoy kay mura man siya glutang. Ako ba'y nagkitbi ang atay? Kakuyaw og mahog si Clintoy. Kanahan pudnes ay. Ganin na kung sige sit. Huwag ka mulingi. Psst! Nana, lingit na siya. Huy! Dali na gulo na. Sama noon siya noon. Kung man noon, tagdugay-dugay, sit, upay. Duwaduhan niya akong sit, hungaw ba ni Guaba. Psst! Huy! Ikaw to! Ano ba? Ano ba? Mungutan na pa, magkatuulang diri ba? Ano ba? Doon ako gibuhat samok. Samok, isamukan man noon kanahan. Yay! Huy! Huwag yung nagtagad ay. Maria! Hey! Da- Hinahina da- ako! Pahinda! Bundak man. Bundak! Ikaw may nag-una-una be! Baus di ay. Oh, ano? Yay! Hey! Minaw yay. Oh, Kani, may sulti ko nimo ba, minaw? sabi na, sige naman kagsit-sit na ko. Minaw na ko. Minaw na ko, dugay-dugay man gud ka. Kabati ka din siya kung pagsitsit. Nakabate! Walang ko nagtagad, kina ang manggod ko'y gibuhat. Bigan na, tugahin na sundo be kay... Saan? Tawgas ondo. Saundo! Kaya man yay! Butan sa dismong girlin ako da. Matod niya nga iyak kong paggamiton si ang cellphone. Pero sikreto lang. Mahinoon, aron makontak na ako akong pamilya. Dugay na nga wa sila kabisita na ko din hispisuhan. Suya kay ko anong uban din nga daghan sila dalaw. Ako, tagsar mo anin ako. Naras Ma'am Girly, nagpaso-paso. Nag-check sa mga silda. Nya, sige siya tanaw na ko din Ngita siguro higaya na nga kanusaan niya matunol di rin ako ang iyang cellphone. Maghuwat lang gid ko. Eyo paniya din is undo yay. Kay, Basta! naon siya guta ang kanandeng. Si Ondo ray makahimog arsa ng dagko nga kahoy. Unsaon man mo ng dagong kahoy ba? Ako, ipabogha niya kay baligya nato na sa merkado. Ay, ako na uy! Aray, ikay mo alsya, nga bugat man ng mga kahoya. Ay, ako na lagi, di magkasabot, uy. Ay, shh! Mura ka magkiko da, sige glingi-lingi. Ay, hayman sundo. Hayman. Ano siya? Hayman. Ako'y may pangitaan hinoon, nga dinhiraman ko, ganihar ako din Pastilan, Maria, pastilan kayo! Ano manggod ka nanding ba? Sige, pastilan, Maria, pastilan, gayod. Naon siya di ay kaoy. Maayo gani kinadara kag hangis mga bumbiro nga musakay ka silang kahon-kahon aron maluwas ka Clintoy. Ngano man ka? Unsa may nasud si mong utok nga misaka man ka atong mga damba sa gawas ning ospital? Maayo na lang gani kay wa taong kabahog. Nataga ka pa dito sa ubos na. Ambot lang kahag mabuhi ka pa Clintoy.
Ay, pitok-pitok ramaning matang Clintoy nga nagtanaw na akong gikasaban. Nga naman tao ni siya. Sige nagtanaw na ako pero dili mo sulti. Dili mo tubag. Way reaksyon nga unta. Ba mo kayo manabi. Ay, sa man kayo nahitabuin niya. Kaluoy, bayan ni mo Clintoy. Yay! Yay! Ikaw sige lakaw-lakaw ka may sulti ko nimo. Balik na doon ba? Psst! Hey, shit. Sama. Nanandeng. Saan ako pag humanin akong gibuhat na rin ko magtabi ta? Ay, pastilan kayo nimo yay. Kung isa ng imong gibuhat kay importante na ako isulti nimo. Dali siya ba? Na, maimpas tayo ni sa way oras. Basin karon o ugma ba, makagawas ka na din sa ospital, Clintoy. Hoy, lingi asa ko diritoy, tain tao ni mo toy. Oy, kalayo ba di mo gilantaw, oy? Kisa ba gisigihan ni mo tanaw sa may bintana, ha? Gitalikda naman hinoon ko. Bahala ka diha, oy. Mura kog buang diri sigig sulti. Nya way mo tubag nako. Way mo reply. Murag cellphone. Textan niya dili replyan. Pastilan ba ining kahimtanga? Mauli tayo ni, oy. Mayo kay magkagawas na sa ospital si Clintoy. Oh, maula kay. Mayo pod ang nakadisgrasya ni Clintoy kay tipunduhan naman kuno og bayad ang ospital. Dato man ang nakabangga ni Clintoy. Oh, basin ugma o karong adlaw mahimo nang magawas si Clintoy. Unya, Fernaldo, asa man po yung Clintoy kung kagawas na siya? Adong Madi Basilia. Nagkasulti mi ni nang Basilya nang murag dili na madayon nga ato sa ila puyo si Clintoy. Kay mao lagi, blanco lagi kuno kayo ang una-una ini. Murag perming tulala. Kaluoy sa niya siya. Ano lang siya sa tuwag mo lalaluloy? Ano lang siya rin eh? Sa? Di ko musugot ay agapito. So pulay may tabo niya. Kita'y basulon siya nga mahan. Wa naman sa si Papa nang kay napriso man sino epekto. Hindi agmakagawas. Dugay pa siyang makagawas. Oh, murag. Nakauyon ko sa gisulti ni Agapito. Anhilang mo na nato si Clintoy. Total, naluim sa kuniya. Pastilan, Dolor. Pagkaliwata yun ni Agapito ni Rinaldo. Manggiloyon. Mana ko siya kong gibuhat. Nan karon, saan ang gusto ni mo isultin ako, ha? Hey, kanimo iyay. Wala ko ganahing musulti nimo. Sabat diha, ay! Masagutaan ka. Kanagan na dain na. Sige na, sultin na. Herman tong pamantalaan, ha? Hala! Unsa yala? Nagamit na ko, Nandeng. Ma? Akong gihaling dihang naglong ako kay Uy. basa ang kahoy nga akong gisugnod. Unsa? Pastilan, unsa ka ba iyay, oy? Doon na ko ipakita ni mo. Importante kay doon ni imo gisugnog. Ay, kay ba di ko? Ang importante to. Importante to iyay. Kanaa dito ang larawan sa usa ka. Di na ko padayon, oy. Namin nagpadungan, eh. Uy, nga no di nagpadong na dinis on. Dili. Uy, ni araday mo din, he? Ay, pastilan. Nakabati ka sa akong igsusulti untan, iyay. Sa katang Clintoy, wa pa'y tingog-tingog. Kinuha pag yun ang auto ni si Rinaldo dito sa ospital. Awa ninyo. Kita mo? Kabantay mo nga murag wa siya nabati kay way reaksyon. Lahi na siya karon sa kaniadto.
O, uniyon sa may sulti sa doktor ng Basilya. Huwag ka madaot ang iyang utok. Bitaw ng Basilya. Basin ba yung naapektahan ng iyang utok diyang nabanggaan siya sa sakyanan? Kaya awara ko na siya, blanco kayo. Na, ambot lang. Wa may gisulting doktor nga naapektahan ng iyang utok. Unsa man, kusog ba ang pagbangga sa sakyanan ngadto ni Clintoy ng Basilya? Ay kusog, oy! Nalagpot gani na sklintoy. O, Unsa? unsa? Salamat sa inyong pagpakaon ako noy nanding ng iyay. Ayaw, sige, pasalamat, undo. Kaon lang diya ka nang mabusog ka. Nasayo ba tingal ako sa akong pagduda nga usa siya ka kriminal? Noy nanding. Noy, nga anong sige magkagtanaw na ako, noy. Naimumho akong naong. Ha? Undo, wa. Sige, padayong tagkaon. Pastilan, dolar. Lain man akong gibati nga. Ni adinis bagi papuyo ninyo si Clintoy, Rinaldo, Agapito. Sila labaya, oy. Ay, po ko na nagdaot tag maayo. May na lang ganing katabang sa si katao. Na kinahanglan sa atong panabang. Wa gid ko masayop nga ikaw ang akong gipili nga uyabon agapito. Kay buotan ka. Ginoo ko! Clintoy! Ayaw! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!